Ungog ra pa jud kuno ning lugar diri Mars. Nga. Daghang kuno kaing tulisan diri. Sure, oy. Di basig maatlan unya ta ba? Di siguro na tinuod. Tinuod lagi na kay katon si Imsay kuno ni agi diri gitulis. Nakuha ka 200,000 kay mulit tabi na siya pirmi. Nakatapad yung usa katong gihagbong sa kuan kay tulis jud maayo gihurot gikuha ang tanan. Alo. Yung sa umata ni ron. Mao gay ikaw Kung nagdara dili ba ka masata. diha? Kay ba man ka may pag nanakay na lang ta. Sa man nga naam des unahan ang ato ang paninglunon. Patay ta ni ron. Nya nagdana ra ba taning dakong kwarta? Sa umata ni. Ay nakauna-una po Mars. Unsa may mong giun na? Alin ka nato ipasla ka nato diri. Ayaw. Ay. Makita na makibaw na sila. Diri kay sa una bet diri bay tigbutangan nato ko ng kwarta nato. Oo no. Nya asam nato utang. Asa? Asa uy? Ato. Taler ba? Isuda to pag-ayo dito. Wala. Uy, wala ba ko kaligo og upat ka adlaw man ni. Wala lang na igot nila makuyapan sila. Nya na ate butang. Oh, di na tibutang isudyo na to ba? Sige sige iki hapon na ra Sa makuan tag kwarta. Mahal ba kay mga bugas ron? Kalitulang mahal pa kayo. Asa? Ari mo kasi ilaw. Lagi sa ilong. Sure ka? Oh my God! Mana uy. Tana. Nasud ni mo? Ah, pila ra. Dali ako gasod. Inya sa ako sa isud sila ko pa kayo. Dugang ko rin mo ha. Kaya. Mana? Gabi sa ni mo ha. Uy, Dako ba ya? mo gani. Ito mong gina. dating gawi. Siyempre. Dire ya po tong pwesto kay ditaghan ka kandring dapita. Nya way maka reportis ba. Kadua way agas-agasingot. Siyempre kay nagkuma to dagan bita ring luyog libuna kasi makakita nang kita halos hindi ta magkakita ay. Kwarta sangin. Padi ko mailan bay. Sakto kayo. Mao gani ang gituyog kay mailan ta ma. Tigbak kita ni. Ako kay makita na ako arang tintalited ay. Kanan ba? Yes. Eh di na kalata, labay di na mamhunong kay kanang kuan man madlok man rin hunong. Wala oh. Isura sa buwan kana lamang maglakaw ba kan maglakaw. Ano pa dumbay? Andam na 45. Andam mo 45 ako. Budlay di na maigo sa ani. Say buto pitoy patay. Panatay. Ate. Oh my God! Tulis ni. Ya, bakal tulis. Tulis ya. Tulis. Singgit ro. Kung saan ito mo, motor may kita man ta sila nga. Kwarta ra mo tuyo, kwarta. Taray tuyo na mo. Kwarta. Wa man ni kwarta. Kwarta magay toyo, wajud, wala jud may kwarta. Ano, wa ko kwarta, gwapa lang ang meron ako. Maganda lang meron ako at siksip, pero wala akong pera. Kwarta tuyo, kwarta. Wala ay kwarta lagi. Wala lagi. Gusto mong kaway. Uy, kwarta bay. Sana man yung tao ni Sa mo lang mga karton. Sa mo lang mga karton. pagkag mga gwapa. Walay si katawa mama bising maigo ka na kung pusil oh. Nalipay siya kay gituloy siya mga bati pa jud mga nang. Batig now. Sa Mga gwapa, sexy. Ay, Uy, kwarta. Butang Sana man yung Malas tao ni. mga gwapa. Ang galagong Siksi ninyo. kami, pero wala kami pera. Tarong ba? Tanawa na diya mga bay. Isag na araw na sa mga. Isag na sa buganan. Oo, dire walas bulsa o wa jud may kwarta. Kung wala man din ay di. Sa pulusan eh. Dating daw ita. Sige. Watay makuha. Pusilo na to largo. Taon sir oy. Oh. Ayaw in town sir malulog Ah. sir. Unya na sir na sir oy. Labi ta. Sana ang gitaguan pag-ayo good para din. Pagawas. Lisod man ko uton. Lisod ko to na guta. Uton pa man. Ako uta diya. Ayun, kaya na nakakita. Kuta. Dali, asaman. Ang kuton. Ikat ko kusam. Isod kaya sa tapit. Asa dapit. Asa? Ang imo sa dapat. Nasa? Unsa ang gitudlo mo pula ko ah. Alo. Ang diam na yung gibutang. Nasa yung taler? Pagkapuri agaba. Adlok mo gud ni sir to listen sir. Kuta na, dili, kuta na yun. Kuta. Piyong. Kamo lang si coach sir. Hindi, kaluod ninyo. Yan, naligo mo.
Ang mo ang Siya, upat ka daw, ligo. na patay na. Igalay ikot. Ikaw pinakaadlaw ko. Sa loob ninyo. 1 week. Sus, sinsamot. Di ko magsilbihan na ba? Sa loob. Matagbat at panghinaw na. Kaski nag-safeguard. Wala, wala may kwarta, hindi mo kuot. Gunete. Damok diri. Uy, Gunete. Gunete. Anak. Anak. Gunete ba? Duha, anak. Oh my God! Ay, sigangas. Sa manil. Gilo kay sir. Ah, grabe yung labunga. Mura magdaghang kayong tunok-tunok. Mura magbonsire ka ng daghang ibi-ibi ba? Asa man dapita? Nay ko mga tagtabang. Ay, jam. Singgit ron kayo. Boto na. Basag mo singgit. Tingog mo ron. Ayun, singgit di. Pakuot mo na mo. Kuta na diya. Parihasan mo. Ito bang. Ito bang. Okay bang, nagsakto tagtawa rin. Asa man dapita eh. Ang gabi, gabasa man eh. Sad ana sir. Uy, Naon sa man iporti mo yung pagkabasa? Agay. Ay, share. Share na inaya. Usa man ay Mamak. Grabe sa bawa. sir mo na sir. Kuot pa pa sir. Ayo. Ay, ito bang nga. Kuot pa pa sir. Ako pa sir. Di na ba na? Tibuwa. Di malasa. Bahala di ko kwarta na eh. Ay. Kuoton dili. Kuoton dili. Sir, hangyo lang ka sir. Kota sir. Ikalikot lagi. Unsa man? Kayo, hindi. Kuot. Pinakukumati na. Ay. Agay. Gisakitan man ka sir. Kota na dili. Hindi lagi kukot. Agay. Ayo mo. Ay, Mungurinti ba? Mungurinti na ni power sila. Mungurinti. Simuta oh. Tanaw, simuta na imong baho imong taler. Unsa man tao ni? Perti muta. Na, mura pa mga nagbuwad. Sa si Manang Wiligo. Mumoto mang lunangan. Bahong ka na. Tabawan eh. Bahong ka na siya. Dili na, mura Hindi ibor na rin. magsilbi sir. Ginahanglan nga. Makuha ginana sa ilong. Dili lang mi. Amin amin. Pinujid baho siya. Baho gid. Dili pwede. Ang bebe ako Dili ni. pwede nga. Dili na palakaw na mo dito. Dili magsilbi. Laga naman ba? Maka-score ani. Laga naman. Hoy dili mi nga. Kwarta ra mong tuyo, kwarta ra dili mi. Hindi na itong kwarta. Sana sir. Kwarta ra mong tuyo. 1 hour later. Dapat ang kwarta nakuha pa itong pagkalami. Goy, kita kong muna sa kita. Halo na ko ba yan? Hindi lang ada. Malaya dili. Awa. Arita mag-agi-agi sang. Sunod dili ta permiti mo agi ha. Bisa pag dito agi unon. Ari juta agi ha. Kaya murag nami man. Arita Nani betul ko tanga to ah. Nang. Gila mi ano ta. Nayo ba na kumpusin. Balik na tani. Mahal ni. Bukuron kay nakuwangan ko.